7 pas mo. Saan mo yung may? Kaya ba? Ang kata, Leslie na katatapan, siya rin 7 pas. Yeah, guys, the West style. SOS style, kumarong SOS style. Kata ka na style. Kamarawan na ba ini mesel ke West style. Yang mentang na ka-slayer ka lahat. Takiya. Bakay mo muna man, kan kamalala. Now, nga smile. Smile, nangata. Smile. Ansos, puta nga kilala na. Kanay na Walang suat kasama kampi. may yawag ka ko. Kalam nang ay palampesan tabakan magpakatan na. Yak. So pinangkanay ko peles. Karo, sesa. Peso pala ka peso. Nagkano nga? Amma. Double pan. Irip na ya pa. Pata pa makayo, kwapa. Oh! Kaya pala, kaya po na kay soup. Supang. Kaya mo man. Sese. Jamo man. Masakal ka na. Lama. Nakamarayo na. Makapagatan na yan. Makapagatan na sa inyo. Mapata mo, pakasa. Oh, mga to, kaskunin mo yung pas mo. Siya lang yung pas. Sorry pa rin. Tabakan mo pagkatayatin. Nakapagatan na. Huwag makapagatan niya po. Tamurin kikilapa. Tamurin kikitatapo. Tamurin kikilapa. Kung na lang Sa taon na. Sa taon wasapo mo. Oo yatan men. Wato tayo. Sa taon wasapo mo. Pagkakakan na kalamat. Atan yan na kalamat. mga karwarwa masuk ko. Mamasok na pa wala po. Tantan makay. Sigitakit mo. Ato mo ito mo. Sokat. Mana memang may inuwi yata eh. Kas dulu ya ulam. First grade. Kau yata dah baik. Ya bapak. Coba kasak mata sak na. Bapak. Sobes pa. Tinggal Kada ako takay sok-sokas ko pag sa pulsang. Ano mo wa? Di memang masyon pelap. Enak. Sabi niya suyin. Yata mo man. Baka wala ka na nala. Baka kakantipan na. Wala ka na. Basta na ito. Baka kakan na. Tanayo mo rin ano, papo, Bawa mabayad po. Taga-utitila yan. Ngayon na. Baka. Tagagay sa tayo na kayo. Oh, Baba Cruz. Nalang mo guys. Taga-utitila na. Esto na po yun. Mada Baba Europe. Ano naman? Papa Irok, ano naman? So, nayo manan na Papa. Nayo pa, nayo. Nayo na. Kudo mo uyaw sa. Pakawaw. Queen kayo kuyo. Tanay ni isang nawam. Mayroon na kapag kita na yun. Isang nawam sa kalapanin.
Também eu mesmo tinha foto. Ah, Tau-tau. Wakiata elep. Elep, tatapalian. Elep masa tali kato kapel. Mem. Yara sara. Okay. Sebab itu orang kalah. Nah, cuma kalah solat tak. Jangan asli ya. Ini cek. Itu untuk hatinya email bukan. Nana apa mau yang? Wait. Sokespa. Mantua manpa. Sila mama na uya to me yo mo po. Sila mama na uya to me yo. Ngayon mo ba mantemen? Ano ba yun? Papu. Sokespa. Na, voy a emigrar. Payete. Violet. Ayayo. Yes, ya. Terus sama mur. Terus salam yo. Ipan. Sama kita. Ipan ito tani. Wala pa kami ya. Ano ito? Ipan na. Kila kami yo mata kila ko meyo. Okay, kila ko suiso na kala. No. Pakai pena pala, dikatakan na pala pagkabote kami sa kaliwa. Les. Patayo na ipan, net yang ay mo bulan. Tanta. Ukitin naman, chef. Yan, gusto mo yun. Pupo man ang kastuli, Papa. Hey! Tama, kasuot yung kanan niya. Niya, asubakan niya. Kahit hindi na naman sa pulo-pulo. Kagawin ka na yung kananan. Apa warawin no kanaranya. Yes, namin kastura. Oh, state factory. Kasalaga wala ni Sena.